Kadon, welcome back to my YouTube channel. So ngayon, may plano kami ni Jiki Boy. This is her channel. Oh, Jiki Boy. So guys, mo na yung channel. So karon, meron kaming pinaplano guys. Ang ingay ng TV. So, ulit, kamyas challenge, mag-uusap kami tapos kakain ng kamyas. Ano yung kamyas sa iba? Ito yo. Ting, yan. Yan ang iba. So, subscribe na kayo kay Jiki Boy, Oscar Gaming, at subscribe na din kayo sa akin. So, thank you. So, let's go! So, guys, nandito na sila John Kinit, si Jiki Boy, tsaka may kasama siyang kaibigan. So, ang gagawin namin ngayon ay bato-bato pick tapos kain ng kamyas iba. So, ganudo ako magbisaya ba ko magtagalog. A-bugs. So, saan dyan guys? Ginagawa mo? Basta, magawa na niyo niya. So, peace. There is legend kinita. Nakamit sa. Kasi lang guys, nagtanaw sila Kong TV. Ay, pakulol dahil Kong. Sige! Nueva Cartea. Dito. Kasi dito. Kamyas Say hi, Jike! Wow! Bruh. For sale! Jawabol! Sana all jawabol! Kami na. Kasi una. Tumudo. Kami na. Kapilawan, katalo. Kaduha lang. I-explain yung mechanics diya. Oh, wala. Kasabot ko mo ito. Kaduha, katalo. Duha lang. Duha. Katulo na lang kung kinsay pinakagamay o ano, may kaon. Eh, dili. Taga-daog usa. Ang usa mo kaon. Pistol. Sige, ikaw. Okay. Isawan. Kanya, kung katulog gani ka mapildi ako, tulog siya mo kanon. Hala? Sige. Uy! Sino nga, sige. Ano, nagot? Ang mechanics kay Kuan, kanang checking accounts, kung usa ka pildi, usa ka kaon. Bruh. Kung kinsa gani makadaog sa checking accounts, mo ilisan. Mo na. Mo ilisan. Or ang, bali. Kani. Hindi nga sa mga naman dito. Mo niya mong kanon, kamyas, iba. Commercial. Sana all. Yeah. Sa wato tigo. Wato pit. Mas game tingog. Yeah. Kinsa na? Agi balik. Balik. Pamabaw. Wato pit. Lo gusto mo Japon. Game now. Berarti na kami sa edit ani. Ay duko. Ano to? Hindi pa sa limon. Wala ka. Kanto. Bato pik. Holy shit! La. Sama na mo, banulid so. Lain na to eh. Talikod. Ay. Di man na biro. Napistol ako lisod. Ako mamili eh. Ayun, pili. Ano? Full of space. Okay. Ano, gitong no? 29. Ayun na! Yeah. Aslom kay
Kinsa na? Amo nga, ito na. Kinsa na? Last round. Kapila lang to. Kadua. Ako dua ba dito? Pero katulo. Lada do, mis na katikiling nga ni. Ay, kay kuha oy. Kay kuha. Kuha. Awantay ka? Alain na, kung sabo man ni. Wala. Mo na araw. Duha. Dugo, wala sa naul. Ari ting. I-zoom niya nang i-edit. May sakit na ako. Dalagang Pilipina. Kinsa na? Ikaw. Kinsa ko kunta. Nga, ikatulo no, di ka? Ikay katulo. Tuman. Adi, ang nakadaog may Oh. isan. Kinsa na ka daw? Ako. Ay. Ako na si Zoom do. Buing mo, kaway ka ba? Bato, pick. Oy. Usa. Oh. So, wala na niya slow may. Bantay bitaw. Subscribe naman ako channel bago mamuman. Butang ako channel niya. Oh, tanaw. No, Gago. Ay, zoom. Ay, Zoom ganyan mo. Kaya pamili. Dako. Daga. Teka sa bani. Mau ni. Kanya mau na. Ang gwapo pa rin. Kuha ko pero yan. Masad kay Nay. Uy, tanaw, sige. Oh, ano, sige. Tanaw, sige. Ano, may luay. Oh. Ano na, pampagwapo na. Ah. Tumusip po na ko. Ang gaw. Oy. Go, wala nas. Ikaw dyan po sunod, sige. Wait, shit. Hindi na ako mas luman niya. Ah, yeah. Hindi na, susunod naman. Ah, grabe. Gagawin. Wait, shit. Manako. Muna ko. Tulong. Polinis ako sa gila. Kita dyan. Ako, kita na duha. Kita na. Wait a minute. Yan sa kay. Wait, shit. Ay, zoom sim. Dile. Bato, pi. Ito. Bumos di makita nga ng tupik. Saan? Dagan na bato. Balik tayo, nakita. Ye. Bato, pi. Sige. Okay, pili. Oy, sige. Ay,ili. Saya pilih ah. Kanya. Kamay ni. Ay, zoom sim. Zoom to. Dali. Kan anak. Wala man. Bilawan. Wala. Bato, pi. Bato, pi. Ah, Wala. pili. Nandak ko eh. Gara. May zoom. Sumakas mo ta. Uy, so, ikuha dito yan ako. May zoom. Mama. Maro to. Okay. Bato, pi. Ako dyan po. Kumay, kipili. Asa.
Ay, pangit. Agad yung cellphone. Oh, ay, strong na eh. Anak naman siya masakitan yun. Para sa tagiya. Ay, ay, ay! Hindi ka pili. Tama ah. Gunit lang na eh. Oski na ito, Oski. Road to, Oski. Okay, dali. Naka. Dito ni kaon? May kumili. Apil dari sekarang satu. Dati-rati ay naglalaro pa ng bahay-bahayan Gamit-gamit ang mantel na tinatali sa kawayan At pawang magkakalaban pag nagtataya-tayaan Pero sing tamis ng candy pag nagkakasal-kasal